everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Sige, pangaon pa ka mo. Kaming mga persiyo ug mga magtutudlo sa balaod nag-amping nga way butang nga hugaw nga musud sa among baba. Apan tanawa og unsay gihimo sa imong mga tinunan. Midiretso nagkaon nga wa manghunaw sa ilang kamot. Supak sa maayong pamatasan ang ilang gihimo. Kamong mga parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod, lapihan ka istrikto sa musulod sa inyong baba. Apan sultihan ko kamo, dili ang musulod sa baba ang makahugaw sa tao. Ang makahugaw, mao ang ngilad nga mga pulong nga mukawas sa inyong baba, kay nagagikan ka na sa hugaw ninyo nga kasing-kasing. Ang RMN miduyo sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang usa ka anak samtang anaa pa sa sabakan sa iyang inahan, puno sa pagmahal, sa pag-atiman. Mo'y tuyo sa mga ginikanan, labi na gyud ang amahan nga mahimong mapuslan sa katilingban. Ang mamahimo nilang anak o mahimo nilang ikapasigarpo, ang wa nila masayri nga dungan sa pagkatawo sa ilang anak, naghambin na kini sa kaugalingon niyang kapalaran. Niya ang pinalahi o gituyo pagsuwat alang niining mahinuklugong kaagi sa atong pagkaanak sa Dios. Mga igsuon ko ni Kristo, niya ang sugilanon sa usa ka anak nga gustong magmahay, nganong gipakatawo pa siya kinsa man di ay ko. Iya sa Diyos tao. Oh, mihilak si Junjun, oh. Kukusa din ninyo, tingkalig buloom na. Melissa, nanginanaw ka lang si mong manghod. Sus, si Papa. Mula kita laing anak. Ali, John, kugusto ka ate, Pi. Ano? Doon na ba ko'y laing anak lalaki? Dili ba si Junjun raman? O si Junjun mo ay akong paglaom. May upos man lang tani mo pa. Kami di ay. Dili ni mo paglaom. Kung imo lang kung pahumanon og eskwela, doon na kay anak nga doktora. Gusto ko nga doon ako'y anak nga abogado. Paubiyagid unta na akong pangandoy nga profesyon. Pero wa mo sugot ang akong amahan kay gusto niyang ako'y muduma sa negosyo nga iyang gipundar. Nahilo man lagi si Junjun. Ang gipakuha man dayon ni Papa sa iyang kuna aron mahilom. Di nahilom. Di ko gusto nga pahilakon gyud si Junjun, ha? Ay, paing. Magdako ba unya na nga spoiled si Junjun, ha? Si hari lalaki nga atong anak isang busa atong panggaon. Unfair ni mo pa, oy. Mura pag di mi ni mo anak. Dugay na ko nangandoy og anak nga lalaki. May gani kay sa ikatulong mabdos ni mama nimo, migawas lagi si Junjun. Doon na nagyo ko'y Junior. Obo sa kinahanglan nga ato siyang panggaon. Nakasabot mo? Hala, kadaghag balloons. Mag-party ta? Oh, i-adorno ninyo ng mga balon. Unsa may naa pa? Una rong birthday ni Junjun. Busa kinahanglan bongga ang selebrasyon. Kung kami gani may mag-birthday, igo ra gitang manimba. Pagkahuman, kita-kita rin mga on sa pansit nga lutuon ni Mama. Ayaw na lang kung mo pagmahay. Nangandoy kong anak ng lalaki. Kung may abot yun si Junjun, busa ayaw na lang mo pagmahay diya. Naunsa man kapaing. Ano dili man sad gyud nimo iparehas ang pagtratar sa atong mga anak? May mo ra nilang ipasigarbo si Junjun.
kung mamahimo na kining usa ka abogado. Nganong ka mo may magbuot, ha? Hala, wa mong gud mi magbuot pa. Nahibong lang mi ba? Nalipay lang ko. Nga doon ako'y lalaki nga anak. Period. Lain na sang papa, uy. Na, nalagay ubos bitse. Kaniadto pang una kong pagmabdos nga nangandoy gyud na siya lalaki. Lalaki ang iyang gusto nga mamahimong anak. Pero ang migawa si Melissa man ni noon. Makabuot sa di ay mag-un sa inyong anak, ma? Ay, maugani. Dali na, oy. Nabangi hinoon ko sa pagpahimutang. Mistil pagid kang maghago nga. Nagpa-cater naman si papa. Ay, pagkaswerte, gid ni Junjun. Te, ang iyan ka ko. Unsay, angayan ka? Kanabang gibutang nimo sa imong lips. Ganahan kay kung magtanaw nimo nga. Mubutang na sa imong lips. Umot pa dyan. Ganahan kang mang lipstick? Pasuwaya ka, tibay. Ulo, kasapan kang papa, oy. Proud ba kayo si papa nimo? Unya, ganahan kang mang lipstick? Ganahan lagi kay ko, te. Sige na, te. Swayig butang anak kong lips. Ulo, uy. Bayot ka, Jun? Lo, bayat na de kon mang lipstick. Usa man di ay. Babae ra mang lipstick. Oh. Wabitaw si Papa. Sige na, guti. Paswaya lang ko. Gwapa gitingali ko. Jun. Jun, panghangyo lang yun ang lain, be. Ayaw lang ng butangan takag lipstick. Proud ba kaayo si papa nimo? Sobrang yang kalipay nga nakaanak ka siyang lalaki. Unya, magpinarihas ka na mo. Puyo, Jun, uy. Di ka na ako tugtan nga mo gamit sa ako mga butang, ha? Killjoy sa nimo, ti, oy. Pahala nag-ingnon ko nimong killjoy. Basta ayaw lang yun pagyasa ang kalipay ni papa nga nakaanak og lalaki nga mao ikaw. Hala! Manang imo man ang gisulob ang uniform na ko sa cheering squad na mo. Ganahan ko. Unya, wa ka mahadlo ka mahibawaan ni papa nga nagbinayot ka? Pinangga pa ya kayo kang papa tungod kay nakaanak si lalaki. Junior pagyud ka. Magbote siya kung ganahan ko kung mahimong babay. Dong, John. Nahibaw ka pa? Kami gid may basulo ni papa kung imo nang paundayunan ang imong kalipay. Lo, nga nang kamo may basulon, ti. Nga, malipay man ko nga mamahimong babay. Parehas ninyong doon ni ate. Kami lagi pasangin landong. Abi pa lang ni papa gitudluan ka namo. Nga gisungog ka namo nga mugwapa ka kung imo ming sundon. Ayaw nagsuod sa akong kwarto ha. Manghilabot man di ay ka uy. Lo, daw sa ninyo, oy. Okay lang. Nga naman di kon mamili ko sa kay ukay, ho. Aron, maoy ako sa lupon. Unsa? Nagbinayot ang inyong manghod? Maulag imo, uy. Api lang kahang papa, among gitudluan si Junjun. Maugyod ma. Sus! Ako yung nasudlan si Junjun nga. Maayo kayong miki-ay-kiay nga nagsulob sa akong uniform sa cheering squad namo. Ay, pastilan. Dili gid malipay ini ang inyong amahan. Kinalang pagkisultihan nimo si papa, ma. Dili sa tanang higayon nga ang mga ginikanan mo'y makabuot sa kaugmaon ug sa kinapuhi sa ilang anak. Kuno tao nga ingon anak si Junjun, nagkinahanglan gyud siya sa inyong pagsabot. Ay, pastilan. Nahadlo ko nga dili makadawat ang inyong amahan sa inyo karong nakita ni Junjun. Tungod kay taas siyang panghandoy sa iyang anak nga lalaki. Maugyo iyang panghandoy nga mamahimong usa ka abogado si Junjun. Naaman si abogado nga bayot ma ba? Og malampuson sila sa ilang propesyon ma. Maayo tingali, ma, nga si Junjun una mo ihangyo nga kung unsa man gyud ang matuod niyang kalipay, iya lang una ning itago. Mao'y iyang ipatuo sa among amahan nga lalaki gyud siya. Oh,
Ginoo ko. Usa ko ning imong gibuhat, Junjun. Angayan ko mo. Ngayon. O, buwan na, be. Buwan na. Ano gutang nagtupis man ka? Ganan man ko kini mo. Uy, Tanawa mo. Angayan kay kong may ikit-ikit mo. Magbitsin niya ta mo, ha? O, mani ako sa loob. hubuan na. Nasuko ko mo. Nasuko. Tungkol kay dili ingon ni ana ang gipaabot sa imong amahan sa imong pagkatao. Sa day gusto ni Papa mo. Nga mahimo kag yung tinud-anay nga lalaki, John. Mao gani, nga gipasunod sa iyangan, kay proud kaayo siya nimo. Nak, sonda ang akong gihangyo nimo dong ha. Paglinaki gyud, kung naa ka sa tubangan ni Papa nimo. Mo, siya na magbuot siya kung kinabuhi. Junjun, wa ka pa makahuman sa imong elementarya. Ayog supaka ang imong amahan. Sa may iyang buhaton ako. Kung may baw siya sa matuon na kong kalipoy. Kuyaw kaayo. Tingalig dili ka unya niya pa eskwelahon. Oh, Maluoy ang tahon ka. Ha, Junjun? Maluoy ka dong. Huna-huna ang imong amahan. kanasaman di ko muladlot. Unsay ngan? Ladlad gud mo. Kanang ipakita na ko sa society ang akong pagkaakong. Uy, dili. Unya na lang na dong, unya na. Huh? Basta ayaw lang una karon ha? Oy. Nganang inyo pa man kong gipagkataw mo kung munang wako'y kagawasan sa akong kinabuhi. Junjun, dong nakasabot ko sa imong pagkatao. Pero dili ko gusto nga dunay mag-antos. Agwanta lang una, ha? Kung dako ka na unya puhon, unya makahimo ka na sa pagbarog sa imong mga tiil, bahala nagmuladlad ka. Dili na ko manghilabot nimo ni ana. Congratulations, son. College ka na gyud. Ug mao akong gusto nga mukuha kay political science unya mag-abogado. Nakasiguro ko nga ikapasigarbo ka gyud namo. Pa, dili day mahimong ako may magbuot sa kurso na kong kaon. Ayaw ko king nga dili nimo kaya ang kurso nga political science. Bright ka gyud. Bright ka. Pa, Anak, kanang kung mahimo ka na unyang abogado, dali ka rang makasud sa politika. O kung doon na ka na ihuptang gahom sa gobyerno, masayo na niya nato ang pagpalambo sa atong negosyo. Ayaw kong supaka, John. Unsa may nahitabo nimo oy? Nahapit naman lang nimo ibangga ang atong auto sa garahe? Ayos, John. Wa pa mo abot. Time para good, unsa may nahitabo nimo? Nganong perti man gyud nimo sa kuha? Mitambong kog event kauban pag yun ako ang akong bisita. O nakita na ko ang atong anak. Si John, nga maoy organizer sa maong event. Oh, tungod lang ni ana, gusto na kang mupatay og tao? Dili na mo'y pangandoy ako sa akong anak lalaki, isang. Di ba ka gyud ana? Di ba ka kung sa ikong panlantaw sa pagkatao sa atong anak? Unya mo tayo ako makita. Ay, paing. Oh, si John na karon. Kalma lang ha. Ayuhan lang sa pagpakiksorte ang atong anak. Marika! Ganun ni pa? Hoy, paing! Nausagog ka! Ayaw pang ilabot isang! Ipagkauwawan ko rin ang atong anak! Paing! Pa! Pasulihas ako! Katangi ko higayon nga! Mahatag ko ang usay! Ungod sa sa'y na gusto namang ako paminahon, ha? Unsa? Ang imo pagkabayot, ha? Paing! Kanilot lang pa! Kanilot lang! Dili sa tanang higayon nga ang mga ginikanan na lang Jason doon sa anak! Sinalikway ang kaugalingon nilang damgo! Ang ilang kalipay! Pa! Ako din kinabuhi! Unsay mo kinabuhi, ha? Unsay mo kinabuhi? Paing! Ako may naghatag ni mo kinabuhi, bayuta ka!
Ha? Paring! Paring, gusto na! Gusto na! Bunog na kayo ang atong anak! Pasagdi ko ang isang... Paring! Pasagdi ko! Sa tanang higayon, ibati ko ang dakong garbo nga doon ako'y anak lalaki! Nga mahimo ko niyang kasandigan sa akong katiguangon! Nasayop niya ko! Nasayop niya ko! Paring! Ginoo ko! Nagadugo ang o ni Junjun! Junjun, anak! Junjun! Wala siya palimuot! Melissa! Betsy! Tabangi ko ninyo! Junjun! Dong, Junjun! Sukli ang kamatayon, Dong! Dong, nakinahanglan ba ya kayo, minimo? Kinsa man di ko. Anak! Anak, kaya mo ko pangutanaan ni anak. Kaya hinukad ka gyud-gikan sa akong sabakan. Anak ka na mo ni Papa ni mo. Pero, ganong, hapit naman ang kupatya ni Papa mo. Pagkahipap niya sa matukod kong pagkatao. Nakalitan lang ang imong amahan, Dong. Taas manggutsig pangandoy para nimo. Proud kayo siya nimo. Inungdan nga wa ka niya madawat. Wa niya madawat ang dakong kalainan sa iyang pangandoy diha nimo. Was pa sa ko'y gusto nga paigon ko ini, ma. Wa ko man kapugni ang bulog sa matuod kong pagbati. Nakasabot ko nimo, anak. Wani kasi Papa, ma. Mato ka sa ospital pa? Ubanan ka na ko. Ako lang drive sa auto. Dili ko mo ato sa ospital. Nasuko ka lang kihapon ni Junjun. Maadto ko sa presinto sa kapulisan. Unsa? Itahan ko ang akong kaugalingon. Hapit ko makapatay og anak. Naibaw man mi. Wa to nimo tuyo Wa may mikihan nimo. Usa nga nung maadto man kas presinto. Kinahanglang masilutan ko. Kinahanglang bayaran ko ang sobra kong hambog sa akong pagkatao. Kaugalingon kong anak. Naku, sabta ang pagpanginahanglan. Kaugalingon kong anak. Wa ko hatagis kalipay nga iyang ipangandoy. Pero mahal ko si Junjun. Mahal ko kamong akong mga anak. Panay mo man ni Ana. Ayaw na lang pagbiya din sa ato. Dili ko magmalinahon kung dili na ko mabayran ang akong sa akong anak. Itahan ko ang akong kaugalingon sa kapulisan. Ma, ugma, birthday ni Papa. Ato siya mag-celebrate siyang birthday sa presinto sa pulis. Ha? Nga naman? Iyang gitahan ang iyang kaugalingon. Tungod kay hapit niya mapatay ang kaugalingon niyang anak. Nga mao ikaw, Junjun. Maayo na ko. Manggawas na ta din Kuha na to si Papa sa prisuhan. Wa mo siya isa. Tuaman si Ate Melissa sa presinto. Matagabi
iyang ubanan si Papa. Ato lang sa siya sa auto. Sige na, ma. Manggawas ta ta. Okay na lagi ko. Inig managbanag sa kabuntagon. Ako ng birthday. Kung wa pa lang ko magpada sa akong karbo, sa akong hambog. Wa unta sa ospital si Junjun. Wa sa bunta ko din his presento. Papauli na unta ko sa pulis. Kaya wa man ko na ikiya. Madlok sila og illegal detention. Pero ako'y wa mo sugot. Kapait sa akong birthday. Oh, Hainon. Kanta man ron sa mag-birthday. Og ako rong birthday. Nagkaduol ang kanta. Hain ka po. Pa, happy birthday. Junjun! Junjun, anak! Paing. Salamat! Paing, happy birthday. Inig pauli ron na mo, kauban ka na. Pa, happy birthday. Happy birthday, Pa. Ang akong mga anak. Dagan kayong salamat ninyo. Pa, papasaylo ako. Ako may ang imangayo ni mong pasahilo, anak. Tun kay, wa ko sabta ang imong panginahanglan. Karon pa, dili na ko bangutana. Kinsa man di ay ko. Kaysa imong pagdawat sa matuod kong pagkaako. Nakaila na sad ko kinsa ko. Sige. Ato ta magtiwas og celebrate sa ato. O kining atong dakaron, atong ihatag sa mga pulis. Ingon man sa mga binilanggo nga niya dinhi. Iya sa Dios. Ang usa ka anak, inigimugso pa lang niya, nagtangag na kini sa iyang kapalaran. Ug way mga ginikanan nga makatuis unsay gilatin sa usa ka anak sa iyang kapalaran. Kining sugilanon, kinsa man di ay ko, gisuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musical scoring, Ariel Mancao. Sound engineer, Janjan Lara. Recording editor, Lloyd Gabiano. Ug sa dili pa kami hingpit manamilit, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni maong sugilanon. Sa papel ni Junjun, Jeffrey Gabonada. Paeng, June Pujanes. Isang, Cecil Cabrera. Melissa, Ingrid Miss I. Vertudaso. Betsy, Carol Marie Hikain. Hangtod sa sunod nga sugilanon, daghang salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo. God bless us all. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.